Ah, nasa ni mga tiktokers mo. Lami, ang biyahan, no? Guwapo ka ba? Sus, mauyab niyo ko ni. But lang, kit-kit po ko ning tiwi, gid. Nasa do? Ah, grabe na. Isaya sa mga tanon, eh. Hindi akong susambot lang. May mga 18 anyos gina nga. Asan mo na ako? Tanulutan. Sa kada kapag ganing ano eh. Maabot naman ni ba? Ano, nasa do? Sa inik mga buhok na may mga lawas ba? Ah. Sus, maisip. Uy, kuya, saan may problema ni mo yun? Aso, nabala ka cellphone. Ako ni mo dong kay. Dalagi chicks duwa ko bakli. Kayo. Di mo na duwa ko yam. Ako na diba, uyab? Ah. Ikaw dewa, di kayo uyab. Oh, grabe nito ano. Kung gitagaan, di ko niya buwak ko, pero laya man. Laya tayo. Ako na diba, uyab? Mayroon may tsura ano ba yaya mo gito na mo. Secret. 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 Secret para bibo. Oo, secret para Pantay lang bibo. kita rin gabi yung dalas secret. May mga na lang ni para ihatag mo sa hindi. Gatag. Yahay pas pulis. Bisa na na kitiin mo na mga bayhan na sa. Secret. Para bibo. Kusinta na Wala di kayo uyab di ay. Wa lagi. Tupigan day kaniya di ay. Nakuraktan ko na niya ra. Di mo kitiin ng duha rin. Secret para bibo. Yes ko guwang. Secret para bibo ni. May juga mili na gyud sa ni mo na. Secret lagi para bibo. Nya wala ka masuya na mo. Hiwa masuya nga. Nangangham ngay ko kay. Ya, ato Uy. na. Usa na cellphone mo ko na natin. Ano tanaw na yung Ato na chicks kanito sa dalusoy. TikTok Okay, naku ipapalit nimo. Usa may papalit nimo. Kuan kanang mangga. Mangga, buntis Pwede. ka. Buntis Buntis ka, buntis ka. Dong, bunga dayon ko sa gani dira ko. Ayaw ko. Nya mo na lang minimo. Buyo ha. Sige. Mabay ko. Nya ato jud dayon na si utro ko kay Uy, dayan na nato. Ay, tuman. Dai ko dagi istorya ni dali isa dit. ano niyo. Saan na mo nang duha? Sa may sekreto nimo? Sekreto. Sa sekreto nimo nga? Ha? Ay, sikreto na ko. Mo ba? Nini mo. Ay. Amo ni mo gigamit nga. Makano. Daan man duha ko ubay. Ang ako. Gusto mo angat. Ay, Klaro dia. Ang babae, pilit ni mo. Gagos ni mo, babae. Uy, ato nang testingan ba? O, sige. Ya, mo pikto ka na. Pikto ni. Dai, bantay ang. Pikto ni ko ano mo. Sure ka mo pikto ni? Pikto ni. Ikaw mo pikto gini. Pikto na, dagang kay babae, magukod ni mo. Mo ba? Paras na ako. Ingat to, gipon duha ka pun, duha mo ubay ako Ito, makon. babae, mga usap. Pwede ka rin kung upat, lima. Oo ba? Pwede na. Tibo ka rin ako ang, Tay. ako ang gagakuan, yung mag-iuma. Sure juga. Oo, ako ang, sure, kay Di ko. ato ning basta ba gusto mo ipikto ni siya. Pikto na siya, Tessa. Ya, sure juga. Sure, Juko. Bantay ang mo ipikto gini ha. Oh, ganahan ka mo pikto dayon. Nangyayang ka kwarta. Nuno ka kwarta? Oo. Alam ko, gusto mong kakama pikto dayon. Ya karon di ko mohatag din. Oo, karon ka, mahatag dayon. Ganahan ka mo Tay. pikto dayon. Lasan na ba ng kwarta na ko da? Okay ra ni 500. Okay na to, Bandrin. Sure ka? Ang kwan mo pikto dayon. Namita dog sige. Ito mo ang ano, sige, ato ni suwayan. Ganahan ka mo pikto dayon. Ito sa Yan. nga. Ako naman yung ihaplasan gani. Asa to pa mo orasyonan ko nimo. Orasyonan pa ka. Sige. Ah. Doon, tika. Sumni. Mo ba? Bali. Aron laghang babae makukod mo. Ano din na rin? Siya. Siya, nanay, babae makukod mo. Ano ni siya? Unya, nanay, babae makukod mo. Diba? Sige. Sige. Teka, dili ka duha ako tulog. Upat lima. Daghang mga bukod mo. Kaya tanas babae ni mo. Perting ko pa ha. Paano as babae ni mo? Perting mo pa po ha. Pero nabali naman, nabayat naman. Laro di oy. Tanas babae ni mo. Wapo. Plaza naman tika.
Giaplasan naman tika. Daghang babae mo kukod nimo. Ha? Sige, ako nang obsibara na imong giyon kay Kusba na to bahaplas. Dira. Mo na ni siya. Muna siya. Daghang babae mo kukod nimo. Naon yung babae mo kun ako nasugatan babae dito. Mo lagi. Oh, ni agi. Na balik-balik ngita to catch. Kay mo agiro siguro. Oh, na ako nakita ang gwapa kay babae. Happy to dire. Gwapa kay murag gwapa kay babae puti kay babae man mura-murina siguro murina. Ari mo agi to, maibog tunay mo. Bantay ah. Oh, maibog tunay mo. Ay, tinindot ka. Maibog Sige, tunay sige, mo. sige. Sige. Ako sugatan ganiya. Ningon gito. Sisigtan ako nako ya. Ay wa akong giinan. Ay nagsigtan ako. Day, Matulo to imong. ay sigtan ako Sa kay babae gano. Nanakoy duha. Uy na kay tulo asa man kamugunit. Oh, kagi ako. Sige. Ano na lang. Ari lang mo isambay dire kay kasi may na. mo. Ako ina na nanay ka siya, may nakuha. Ini ari to nimo, ari to. Maibog lud nimo. Joy. Maibog muling ko to kalit. Mo ba? O maibog lud nimo. Sige, akong pabuton. Oh, plus naman tika ha. Balik ka na to kaplan. Okay. Ah. Hi. Hi. Mabayot ni. Mura na kagsubuan lagi. Nakahaka ni mo. Mabayot ni. Dire lang ka. Hoy. Dire lang ka. Sayo pa sa kuan sa. Ano mo? Mabayot ni. Di ni mao kong gi. Hoy. Asa ba sa farm lord? Asa ba? Tamataya ni. Mabayot na ni. Ni doon na pwede pa na mo. Di mo ni mao kong gi. Wait.